Samtang subay sa mga balita, laing duha ka patayng lawas nga na missing sa nilalabong trahedya sa lungsod sa Carmen ang napalgan karon lang yung hapon. Matod sa Pangulo sa Carmen MDRNMO, Roger Suico, nga napalgan ang lawas ni Riza May Ipel, 27 anyos, sa tunga-tungang bahina sa kadagatan sa Carmen o sa Camotes Island. Si Riza May, buntis, kinsa bag-ulang ikasal, din ang iyang bana apil usab sa namising sa trahedya. Samtang nabangalan usab ang lawas sa 12 anyos nga si Nathaniel Luzano dito na sa kadagatan sa Camotes Island, alas 3 karong hapon. Una na palgan, ganinang alas 9 buntag, ang lawas sa 11 anyos nga si Arshani Bihok, dapit sa barangay Luyang. Nagpadayon pa ang search and rescue operation sa mga biktima.